For today's video mga ka-vibes, narita karon rin sa SM Seaside kay magkuha ta sa tong plastic license unya karon kay 3 PM pa man ang releasing sa LTO office. So ari sa ta sa sulod sa SM Seaside, magsuroy-suroy sa ta diri kay magpabugnaw sa ta kay grabe ka init sa gawas ug ari ta sa ice skating magtanaw-tanaw sa ta sa mga nagduwa diri mga ka-vibes. So atong makita diri mga ka-vibes dagang kay nag-slide. Grabe pud kabugnaw diri dapita mga ka-vibes. Ug mugundit lang kasi bildo grabe ang tugnaw wagin mga ka-vibes. Sabay ang amigo kamiga, tagay-tagay, student si Pipa, sa pulsa, palibog ko sa lighter, ay ako nang andamon. Ang pagbuhog lamisa sa area, wal makatukaw, mas ilangaw, mapinuang walay magkinalaw, gawin kung ako maglagot, lisod na po makato. Takalaw ko na natin kaisog, dayo sige kinambog, pag pinulaybo. Takalaw ko na natin kaisog, dayo sige kinambog, pag pinulaybo. Takalaw ko na natin kaisog, dayo sige kinambog, pag pinulaybo. Takalaw ko na natin so kayo sige kinambog pag pinulayo. Lugaw ang inyuhang tapo, kasabay ang amigo gamiga, tagay-tagay, student si Pipa, sa pulsa, palibog ko sa lighter, ay ako nang andamon. Ang pagbuhog lamisa sa area, wal makatukaw, mas ilangaw, mapinuang walay magkinalaw, gawin kung ako maglagot, lisod na kung